Santa Maria, ina sa Diyos, dapat magpapasala ang oras sa Maya samahan sa anak ug sa Espiritu Santo. maingon sa sinugdan karon sa gihapon sa mga katuigan nga tanan. Amahan mo na ka sa mga langit, pagdaygo ng imong ngalan, mabot ka namin minarian, matuman ang pagbuot, din sa iyo kami ngang sa langit. Kalanon namo sa matagad kaya kagkanamo pagdawat. Pasaylo ka kami sa mga sala. Ingon nagpasaylo kami sa kasalanan. Dili kami tugyan sa pagdalay, ingon awa sa kami ato sa amin. Maya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo manaakan nimo, bulahan ka sa mga babae ng tanan, bulahan mo sa ang bunga sa tiyan mo si Jesus. Santa Maria, ina sa Diyos, gampong kami makasasala sa oras sa mga kapatay. Amen. Maya samahan sa anak ug sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan karon sa gihapon sa mga katuigan nga tanan. Para magitag usa ka manamo sa Kamarimaya ka Maria, usa ka himaya samahan akong ihalay pinungot ng Senyor San Pedro. Kanimo palaran nga prinsipe Senyor San Pedro, kanimo gitugyan sa Dios ang labi sa ginharian sa langit karihog, naghimo kami sa imong kaluoy. Sablihan mo na ang gamhaan sa langit alang sa mga kalag sa purgatorio. Labi na ang kalag ni Gregorio nga mo'y among hinungdan sa among mga pag-ampo. Ang kalag sa among mga katigulangan, sa among mga ginikanan, mga igsuon, mga kapalimpihan at mga kaligalaan. Sabi na katong mga kalag nga wala na'y naghandong na kanila. O ginhaton nga ang tubig ug dugo nga mibuhagay gikan sa kasing-kasing ni Jesus. Mupalong sa nagsiga nga kalayo sa purgatorio ug ang lugahom sa imong kaayog kaluoy. Na walay kinutuban, sinagi sa panabang ni Senyor San Pedro, makadangat unta ngadto sa ginharian nga walay katapusan. Ama namin